Basta hugaw ang sulot sa dugahan, hugaw pud ang sinultian nga mo gawas. Kay kung puno sa kasuko ang kasing-kasing, kasakit ang atong mga pulong nga madungog. Dili makita ang sulod sa atong hunahuna, apan makita kini sa atong mga pulong. Busa bantay ang matag pulong nga isulti, kay basin makapasakit sa atong isig katawo. Sa dili pa mo sulti, hunahuna auna, kay ang pulong dili na mahimong ibalik. Kung ang kasing-kasing limpyo ug malinaon, maayo usab ang mga pulong nga mo gawas. Kung hugaw ang sulod sa dughan, hugaw pud ang atong sinultian. Busa hinlo ang kasing-kasing, aron maayong pulong ang magawas. Ayaw gamit ang baba sa pagpasakit, ayaw himo ang hinungdan sa panagaway. Piliya ang gugma, piliya ang kaayo, kay ang maayong pulong mahimong panalangin. Usahay tungod sa atong kasuko, makapangyawit ta og pulong nga sakit paminamon. Apan sa dihang mahupay na ang atong pagbati, mahimo kitang magmahay sa atong gisulti. Dili kalig-on lang pagsinggit o pag-insulto, ug dili kaisog ang pagpakaulaw sa uban. Ang tinuod nga kusgan makahibalo mo pugong, ug mo pili sa pulong nga puno sa kaayo. Ginoo, hinlo ang akong kasing-kasing, kuhaa ang kasukog, daot ang tinguha. Tudlo